Maghiusa kita. Pagsimba. Pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maigsuon, maghiusa na usab kita sa pagdaig o pagpasalamat sa Ginoo nining adlaw nga Domingo. O nining ikakawhaag unom nga Domingo sulod sa tuig, ato sab gisaulog ang nasudnong adlaw sa mga magdadagat o National Seafarer Sunday nga gipangunahan sa Apostolado sa Kadagatan or Apostleship of the Sea. Atong iampo nining Santos nga Eucharistia ang atong maigsuon nga naa nagtrabaho sa laod sa kadagatan, ang tanang seafarers nga mahilayo sila sa tanang katalagman ug luwas nga makabalik sa ilang mga pamilya ug mahal sa kinabuhi. Uguban sa atong mga tagsa-tagsa ka katuyuan, ato sab ihalad ang mga petitions nga nakasulat sa atong social media pages o kining musunod nga mga pangamuyo. Samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, karong Domingo atong isulong National Seafarers Day. Busa nining Santos nga misa, atong iapil sa atong mga pagampo, ang mga marinero nga naa silang tagsa-tagsa ka mga barko. Ug ingon man ang daghang mga marinero nga tungod sa pandemic wala na makasakay pagbalik sa ilang mga barko ug nawad-an sa ilang mga trabaho. Ug aron kita maandam sa pagsaulo dinhi maong misa, maghinulsulo na kita sa atong mga kasalanan. Masala,
nakalapasan imong kaayo, inukaloy kami, inukaloy kami. Kita kaluhoy kami nga nagapaabot sa kaluhuwasan. Kristo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Amahi nul sulun ayaw Ginoo isalikway, Ginoo kaloy kami, Ginoo kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasailoon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios. Himaya, himaya sa kahitasan, kadait sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoo ang Diyos, langit nung hari, Diyos amahan, agagagahom sa tanan, nagasimba kami kani. Nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan. Ong Hesu Kristo, ugtong anahan sa amahan, Ginoo ang Diyos, Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy ikaloy kami, ikaw na kalingkod sa tuo sa amahan. Himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang hino, ikaw lamang ang labing halang. Magampo kita. O amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan, diha sa imong pagkaluoy ug pagpasaylo,
Padayon ang paghugpong kanamo sa imo mga hatag sa gugma. Ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nga nasa kinabuhing tunay nga imong gisaad. Ug sa pagdangat sa makalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa mga numeros. Unya mikunsad ang Ginoo diha sa panganod ug bisulti kaniya ug gikuha sa Ginoo ang ubang bahin sa espiritu nga diha kang Moises ug gihatag kini sa kapituan ka pangulo sa Israel. Sa diha sa nakanila ang espiritu nanagna sila apan hamubo lamang nga panahon. Duha ka kapituan ka pangulo nagpabilin didto sa kampo, ang usa si Eldad ug ang usa si Medad. Ug mikunsad usab kanila ang espiritu ug apil sila ni adtong gipanglista apan wala sila makaadto sa tulda. Busa nanagla sila didto sa kampo. Unya, usa ka batan-on midagan ngadto kang Moises ug miingon, si Eldad ug si Medad nanagna didto sa kampo. Ug si Josue nga anak ni Nun, alagad ni Moises ug usa sa iyang mga sinaligan miingon, Sir, santaa sila. Apan si Moises miingon kaniya, Nasina ka ba tungod ug alang kanako? Kaayo unta kung ibutang sa Ginoo ang iyang espiritu nganha sa iyang katawhan ug silang tanan mahimo nga mga propeta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang balaod sa Ginoo hingpit nagaalima sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaadman sa tawo nga yano. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Bisan ang imong sulugon nagabantay kanila, makugian kaayo
sa pag-amping nila. Apan kinsay makasusi sana kulang. Linis ako sa akong mga kalapasan nga tinaguan. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag o kalipay sa akong kasing-kasing. Sasala sa pagpagarbo, santa ang imong sulukoon. Ayaw kini pahari akan ako. Uniya walay ikapasangil kanako, ug malingkawas ako sa bugat nga sala. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag o kalipay sa akong kasing-kasing. Kinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Kamong mga dato, panghilak o pagminatay kamo tungod sa mga kagulanan nga mudangat kaninyo. Ang inyong mga bahandi nagadunot o ang inyong mga biste gipangutkot sa anay. Gitayan na ang inyong bulawan o salapi o ang taya ni ini mahimong saksi batok kaninyo o sama sa kalayo magautut sa inyong mga lawas. Niining katapusang mga adlaw, nagtigom kamog mga bahandi. Pamatian ninyo ang tuaw sa suhol sa mga magtrabaho sa inyong kaumahan nga wala ninyo ihatag. Ang mga mulo na nag-ani sa inyong mga abot, nadungog sa Dios ang Ginoo nga labing gamhanan. Dinhi sa kalibutan, luho kaayo ang inyong pagpuyo o nagpatuyang kamo sa kahilayan. Gipatambok ninyo ang inyong kaugalingon, tagana sa adlaw sa pag-ihaw. Gisilutan o gipatay ninyo ang tawong walang sala. Wala siya musukol kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Lord, lift my heart. Ginoo, manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Juan mingon kang Jesus, magtutudlo, nakakita kaming tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan. Ug sanglit dili man siya kauban nato, gibadlong namo siya. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdidi. Kay walay tao nga maghimog milagro sa kong ngalan nga makasultig daotan bahin kanako. Kay ang dili batok kanato, dapig kanato. Kay dili
Kay timan ininyo kini amo painom kaninyog tubig kay kamo iyanako makadawat gayod og ganti. Umahitungod ini mga bata nga nagtuo kanako mayo pa sa usa ka tawo nga higtan og usa ka dakong galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa dagat. Kay sa makaangin siya sa usa ka nila nga mahimulag kanako. Busa kun ang usa mo kakamot makapahimulag kanimo kanako, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa sangkap kag kamot apan mahiadto ka sa impyerno ngadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Kun ang usa mo katiil mao'y makapahimulag kanimo gikan kanako, putla usab kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray tiil kaysa sangkap pagtiil apan itambog ka sa impyerno. Ug kun ang usa mo kamata mao'y makapahimulag kanimo kanako, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa gingharian sa Dios nga usaray mata kaysa sangkap pagmata apan itambog ka sa impyerno. Didto dili mamatay ang ilang mga ulod o dili mapalong ang kalayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong buntag, mga igsuon. Matod pa sa atong Ginoong Hesus, diya sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 12, Versikulo 25, dili mulungtad og dugay ang nasod nga magkabahin-bahin o maunay pag-away. Ug mabungkag ang lungsod o panimalay nga magkabahin-bahin o magunay pag-away. Mao gini kalipay sa usa ka pundok alang sa ilang kontra sa laing pundok nga magkabahin-bahin sila o magunay pag-away. Ngano man, e matod pa sa panultihon, paunaya pag-away ang imong mga kaaway ug dali ra kaya nimo silang mahapay. Kining maong isyu sa pagbahin-bahin o pagunay pag-away, sagad atong maaplikar diya sa mga sanatad sa politika o sa panggobyerno. Apan maaplikar baya ni siya sa bisan unsang aspeto sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi, apil na ang atong relihiyon, apil na ang atong simbahan. Hinumdum ko sa bago pa kong pari na destino ko usa ka gamayng parokya. Mga usa ka semana sa akong pag-istar sa mga parokya, dihay duha ka babae miadto sa kumbento aron magpamisa sa ilang piyesta sa kapilya. Akong gipangayo ang address sa kapilya, unsay pistahan, unsang orasa. So nagkasinabot na may okay. Muadto ka sa inyong baryo panahon sa adlaw sa inyong piyesta. Pagkaugma sunod adlaw, tulo ka babae miadto sa kumbento. Moray tuyo, magpamisa usab sa piyesta sa ilang kapilya. Sa kung pagpangutana sa address, unsay pistahan, maura gyud gihapon ang gisugilon, nako niya itong duha ka babae. So ako silang inan, na schedule na ni, humana, na lista na inyong pista. Unsay tubag, dili padre, lahi tong kapilya ha, sa amo itong mga igagaw, lahi sa ning amua. Ingko alas, jis man itong ilaha, so alas otso lang inyo ha. So niyabot ang adlaw sa ilang kapistahan, dito ko sa ilang baryo. Ang ako nakita, no? Duha ka kapilya, nag-atbang, giuwang lang ukrasada. Mura bag pawn shop na murang pangalana, ang usato sa atbang, ang usariya diri. So ni misa ko, human sa misa sa unang kapilya ng utana, giko, kadugol man yung kapilya ha. Nga nung nagdungan mo pista, o nga nung himo mo kapilya, nga duol ra mo kaayo. Unsay tubag. Ang ginikanan, kami padre mo original nga kapilya, katong usa bag-o to. Ang ilang ginikanan, na sina sa among ginikanan, nagkaaway sila ng luod ang ilang pundok, naghimo og laing kapilya. So mga igsoon, giingon, ang kapilya timaan sa kahiusa, katong ilang doon kapilya, buhing ebidensya sa kakulang sa ilang panakiusa. Muna makaingon ta, nga kadakong kalipay ni Satanas, kung ang mga sakop sa parokya magdili magkasinabtanay, magdinautay, magpunay og away. Magkabahin-bahin, magpunay pag-away. Ang atong una pagbasa karon
nagpresentar ka nato sa ka problema na kung dili kini makurihian, marisolbar, upadangat sa kalampusan sa pagkabahin-bahin na maoy efektibo o malampusong pamaagi sa pagbungkag sa usa ka katilingban. Mao na kung usbon dako kay kalipay ni Satanas nga mogamit og mga tawo nga mokontra sa simbahan sa mga sakop sa parokya aron magkabahin-bahin ang mga sakop magunay pag-away. Mao na nga mga instrumento ni Satanas sulsulan pagtisok og liso sa pag sinahay dili magsinabtanay og magpalabwanay sa usag-usa. Kon mo palit kita ni ini magahin ang atong kusog dili aron pagtrabaho alang sa Ginoo kun dili sa pakig-away sa atong isig kaingon. Ang nahitabo sa atong unang pagbasa kinutlogikan sa basahon sa Numeros usa ka paniingnan nining atong istoryahan. Aron matabangan si Moises magatiman sa katawhan sa mga Israelita, ang Dios mikuha kang Moises sa ubang espiritu. Umihatag niini ni atong 70 o kapidan ka katawhan, mga elders, mga pangulo sa katawhan sa Israel. O gilista silang 70 kabuok, gitagag instruction, adto kamo sa tulda, maghuwat sa kunsad sa espiritu. O sa diha na kanila ang espiritu, may buhat sila sang gibuhaton sa mga propeta na nagna sila. Karon, doon ay do katawag gipanganlag eldad o medad. Apil sila sa gipanglista sa 70 kapangulo sa Israel. Apan sa dihang may kunsad ang espiritu sa templo dito sa tulda, kining duha nagpabilin ngadto sa kampo. Apan bisag di sila dito sa kampo, may kunsad gihapon ang espiritu diha kanila unisugod sila pagpanagna buhat sa usa ka propeta. Pagkamatikod niini sa usa ka batan-on, midagan siya ngadto kang Moises ug miingon, si Eldad ug si Medad na nagna ngadto sa kampo. Pagkadungog ni Josue niini, sinaliga ni Moises, sige ang giingon kang Moises, Sir, santaa sila. Santaa sila. Ngano man nga kining batan-on og si Josue, ipasanta man kang Eldad og Medad sa pagpanagna. Ang Dios mao'y napakunsad sa espiritu diha kanila, ug mao'y tuyo sa Dios nga mabuhat sila sa gibuhaton sa mga propeta sa iyang ngalan aron makatabang pag-atiman sa katawhan sa Israel. Mga ison, dako ang kahigayunan nga puno sa punto de vista ni batan-on og ni Josue. Kining duha ka tao, si Eldad ug si Medad, wala mutuman sa ilang mga pamaagi sa seremonyas. Tingali kining batan-on ug si Josue nangasina ni Eldad ug ni Medad ka wala man sila mutuman sa pagpanagpundok diya sa tulda. Unsa may tinuod nga hinungdan, unsa tinuod nga rason ang Dios ra nasayod, apan ang ilang gibuhat mao kini nakahulga sa kahiusa sa ilang katilingban. Kung doon naman untay ang masina, kiniunta si Moises, apan wala masina si Moises, ug miluwat hinuon siya sa iyang maalamon nga pagpasabot. Siya miingon, na sina ka ba tungod ug alang ka nako? Kayo unta kung ihatag sa Ginoo ang iyang espiritu nganhi sa iyang katawhan ug silang tanan, mahimo nga mga propeta. Ning tungura, si Moises nagtudlo kanato sa saktong baruganan. Nakaila siya ni Eldad ug ni Medad, ug bisag wala sila makatuman sa seremonya sulod sa tulda, iyang giila nga ang Dios mao'y mipakunsad sa espiritu diha kanila aron makatabang sila pagpadayon sa tahas nga gisangon sa Dios ngadto sa mga Israelita. Wala tugoti ni Moises nga kining gagmayng isyu sa sinasina makapawani sa ilang gibuhaton. Arita sa Ebanghelyo mga isuon, ang unang bahin sa Ebanghelyo karon nagasugilon kanato sa susamang hitabo. Si Juan miingon kang Isus magtutudlo. Nakakita kami tao na naghigilin og mga yawa sa imong ngalan ug sanglit dili man siya kauban nato gibadlong namo siya. Murabag nakaingon si Juan
Nga nugu taon nga hingilin kagyawa sa ngalan sa mga magtutudlo nga dili ka man apil namo apan ang Ginoo mitubag kang Juan ayaw sa pagdidi kay ang dili batok kanato dapig kanato. Tingali guwa mahimuot si Juan nga dunay tao nga dili sakop sa ilang pundok nga mapasidunggan kay nakapanghingilin siyag mga yawa. Panusa kini ka binuang tinunto nga panguna-una maingunta sa panglantaw ni Jesus. Ang importante mao nga nahinginlan ang mga yawa. Ang importante dili kining duwa sa way labot o way labot, kinsay apil o dili apil, kinsay na idunay gahom o wala, kinsay mailado o dili, ang importante mao ang pagbuhat sa misyon nga gisangon sa Dios ngadto sa mga tinun-an ug alang kanatong mga binunyagan. Ang gitan-aw ni Moises sa unang pagbasa o ni Jesus sa atong Ebanghelyo sumala ni San Marcos, ang misyon, ang gibuhaton alang sa Dios mao ang importante. Ang pagdala sa gugma sa Dios nganhi sa kalibutan ug sa atong pagkabinunyagan, ang pagpakahimo natong instrumento sa grasya sa Dios alang sa uban mao ang importante. Dili ang atong personal nga posisyon, dungog, pribilehiyo o pangalan mao importante. Matod pa ni San Pablo, siya nang sulat nga to sa taga-Korento, versikulo 12, kapitulo 12, ang Espiritu naghatag ka natong tanan sa tagsa-tagsa ka mga gasa sa lain-laing paagi. Damito na to mga igsoon ang maong mga gasa. Dili aron magkumpetensya kita, kundi dili aron makatabang kita sa pagpalambo sa gingharian sa Dios sa atong tagsa-tagsa kakatilingban. Ugang usbon, dili na to kalimtan ang gingon sa Ginoo sa akong gisgutan sa unahan. Dili bulungtad o dugay ang nasod nga magkabahin-bahin o maunay pag-away, o balumpag ang lungsod o panimalay nga magkabahin-bahin o mag-una pag-away. Busa atong fokusan, atong tutukan, unsay gisangon sa Dios nga misyon kanato, o mao kani atong himuon nga importanteng tahas sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Manindog palihog. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan nga makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, o sa tanang makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu Kristo ang bugtong anak sa Dios, ianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, ianak dili binuhat o sag kinaya sa amahan, pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod ka na itong mga tao, alas sa itong kaluwasan, may kanao siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay o nahimong tao. Tungod ka na ito, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya o namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banaw siya, arumatuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa amahan. Ubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, wag iyang gingharian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, isimba siya ug gihimaya, ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa sakabunyag, alang sa kapasailuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios, ngamahan sa tanang katawhan, o sa walay pagpihig, naghatag siyang grasya kang bisan kinsa. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang timbuok simbahan ug mga nangulo ni ini kanunay magpanalipod sa mga kabataan gikan sa mga tao ug mga butang nga makapahilayo kanila sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami.
nga ang atong mga Filipino seafarers mahatagan unta sa mga pangulo sa atong gobyerno sa husto nga pagtagad ug panalipod sa ilang mga katungod ug nga unta luwas sila kanunay sa mga katalagman sa lawod sa dagat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga kabatanunan mupili unta karong umaabot nga eleksyon sa mga pangulo sa atong nasod nga mahimong instrumento sa pagpaila ug pagpasuod kanila ngadto sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga mabayaw na sa altar ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, ug si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline family. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga kadtong mga nangamatay nga wala magmakuli pagsakripisyo sa ilang kinabuhi tungod sa pagtuo, makadawat unta sa ganti nga gisaad sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Magampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Horacio Emperada. Maluloy-on ug mapuangurong amahan. Panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakus ug puangon. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kanturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampu mo kami. San Jose, iampu mo kami. San Rafael Arcangel, iampu mo kami. San Roque, iampu mo kami. San Pablo Apostol, iampu mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampu mo kami. San Pedro Calungsod, iampu mo kami. Langitong Amahan, dili ikaw buot nga may usa ka namo nga mahimulag kanimo. Ampingi kanunay sa imong grasya, kami pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.
Panginoon, pagampo kamo, aron nangako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya, sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kaloy, dawaton mo mga halag, ug himuwa kini nga tuboran sa mga panalangin alang kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man kaninyo. Manaw sa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang igmatarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatawgi kani Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon o sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ubusa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sugdugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandum kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw,
si Kristo mo balingan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila may kaundaygon o himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihataga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 kami kanimo Ginoo, kay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samta nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, naingon ka sa imo mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi o hari,
hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong paginigsuunay, panagdait manaa kaninyo. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkiti sa atong Ginoo. Ginoodle ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lang o mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo ang pinakasalubuhin dahil. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, o ginuligon, giligon mo kami pinagi ni Eucharistia. Padayon ang pagtabang ka na mo pinagi sa imong gugma. Ugimuwa nga mahubad na mo, nga to sa buhat ang pagtuog, paghigugma nga mong gihuptan dinhi. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Maigsuon, tuguti ako sa pagpaabot sa atong mga pasalamat. Sa tanan nga ning tabang, ilabi na sa atong mga sponsors, mass offerers, lectors, choir ug technical crew. Aron ato mapahigayon kining Santos nga Eucharistia. Kaninyong tanan, daghang salamat. Mapasalamaton sab kita sa nangulo ni ining Santos nga Misa, si Reverend Father Wendell Balbuena, ang kura paroko sa San Roque Parish, Lipata, Minglanilla. Ug tungod kay ani apaman kita karon sa gitawag nga Season of Creation, atong patalinghugan ang mensahe ni ining kanta nga naguluhan para iso ni Reverend Father Vicente Amplayo, OSA. Samtang padayon ang atong paghatag sa pagtagad sa kinayahan o ang kalibutan nga gitawag nato common home. Ato kini isunod inikahuman sa Santos nga Eucharistia. Maigsuon padayon gihapon ang atong panawagan nga unta magkahiusa kita sa pagsumpo sa COVID-19. Pinagi sa pag-amping kanunay sa atong panglawas, inubanan sa mga pag-ampo. Musunod unta kita sa tanan nga health protocols. O kung gusto ninyong mutabang sa TV ministry, palihog, ipadala lang ang inyong donations, pinagi sa Security Bank, ubos sa account name. The Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Ug nanawagan usab kami atong gustong muhalad og bulak para sa atong altar. Palihog tawag lang niini mga numero. Daghang salamat. Ayaw kahadlok kay ang Ginoo nagaoban kanunay kanato.
Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos na makagagahong Satanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadunta ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Gimug na utang tanan, higala sama sa dagway sa Diyos. Ihatagan kita, ugigong katapos. Aron magmabungahon, bisan kabus. Katubigan o kayutaan, kahanginan, kawanangan. Kanato sa Diyos, gihatagan kita ugigong katungod ni ining tanan mga binuhat tayo panog mga tanaman tananing kinayahan sa kagaw kita awitan siya siyang naghatag kanato ni ini paraiso kay paraiso namug na sa gugma gugma usab ang ihalata sa usag-usa. Oh,